Mina ako sa Tagbilaran? Guys, nabalik na tayo diri sa Tagbilaran City. Nahon jam guys. Lingaw juga rin lugar guys. Nabiyahe na mo sa Luzon. Kata na nalingin ako sa mga dalan, mga balay-balay. Moro gini ang mingawon gini mga building diri nga gagmay ito compared sa Manila. Kumuni sila guys ang mga adik sa Jamil. Si Charmin o si Inday. Na like every day ilag ginin tanaw ning channel sa Jamil ug na may bagong upload. Hi ma. Kumusta ang paglaba? Taro ni mo kusno sa umbrep. Di usap mo na mitahi. Ay! June 6 yung klase no? Yehey! Yehey! Ninggamay, uniform mo no? Ay, wade! Ninggamay, uniform mo? Ninggamay, uniform mo ha? Grabe ko experience ho sa Baguio ba kay Daliman ka kadadlaw almost 3 to 5 hours ang mong biyahe bitaw from one spot to another. Manaay. Ito ba ko tanong niya mga kauban if nag-enjoy ba siya sa Luzon tour nga kuan experience. Hindi, enjoy ka sa Luzon tour nga experience wala. Sugod kita ako sa cafe. Oh guys, nakikita ni Sinday ni Jaden tarawa sa kuan. Ayun, sa May, magsushoot na kami mga... How's your Luzon experience? The best experience. Ma. So, balik tayo guys si Chance pa to. How's your Luzon experience? Ha? Kasi anak. Huwag kami gawa ni girlie. Wala. Huy! So, plano ko guys yung podcast ko. Dire ang studio guys kani. Magbutang tayo kuan ni soundproof nga kuan nga ba tong egg trays. Every corner diri sa atong room. Then kani nga part ako ni siya kuan tuwa ni nako butangan ni siya plywood. Mupalit sa tag mic. So sa kay recommend di mga mic para kuan mag-podcast. Kuan. Road. Your road, you know. 11 months from now, matuko na akong studio for vlogging, you know. Kay ganahan mo ko mag-share story guys. Gusto na ko i-share our thoughts ninyo bitaw as a viewers, no? Just no. So guys, nata diri sa Palma. Maligya ta og saging. Wala ang ingredients guys. Natay uling. Saging. Natay barbecue sticks. Paper bag. Star margarine. O kamay. Uy. Okay. Saging. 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 So, karon wala pa may customer kay boring pa man. Mag-montage yata.
Mutilaw ka sa saging. Ilaw kayo. Saging ni Rei na good. Ako sa Mandi ID. Salamat George. Change. Ba't pa nga si mong kuhan George channel? youtube.com/flamestv. Link Oh! Ito ibutan sa kuhan guys, description. in the description. Oh, George. Bye George! Salamat sa saging Rei. Bye George! Bye George! Okay, Dara King. Laman. You're welcome. Lami King? Oh. So guys, ako yung order guys. Unom ka, saging. May saging guys. Daghan ni guys ha. Lami we. Kubiyo gipilian yun ha. Karen no saging kayo no, gipilian nyo, tagahan kag bahaw ba. A few inches later. So guys, nahurot na. 29 ka steaks, nahurot karon success. Ano na nabilin guys oh. Hurot na gud. Hurot na! Nahurot na! Nahurot na! So yung steak, 29 ka mo. Kumbaga, nagnan siya no? Ikaw ng tahanan at mundo. Hey guys! So guys, mama nagluto sa saging. Si Inday na, kumabay karon kay... O, saan siya ihatod kay first day niya. Sa grade 10. Oh, grade 10, grade 1. Hindi, yung say feeling, hindi nga mo grade 10 na kay Inday. Fulfilling. Fulfilling? Hi, Sir Ben! Hi, sir! Kumusta, sir? Okay. Bye, Inday. Good luck sa mo first day of school! So guys, yato na ako si Inday gikan. Then kaning kuan guys, pagpamaligyan og saging. Sa 1 week nga pagpamaligyan og saging, naka-realize ko maskin 3 hours per day ra ang kuan pagpamaligya og pagluto og saging. Naka-realize ko nga di gud siya lalim. Ay hara gyud ka maka-realize sa value sa kwarta kung imo ganing trabahoon. So guys, diri na tama itong vlog for this week. So ako i-try guys og post og mga vlog or videos, other videos every single week. Eh, kaniyang vlog guys, lingaw-lingaw rin ako guys. So that's it. Thanks for watching. So guys, that ends my vlog. If you like the video, click the thumbs up button somewhere here. Somewhere here. Or here. Work here, there, dire. Somewhere here, oh. And if gusto ba gud mo og laing video, click the subscribe button. Yes. So to subscribers karon kay mga kuala 224. Road to 250 subscribers. Yeah, boy. Woo! Thanks for watching, guys. See you in the next vlog. Muna yung vlogging setup karon. Dire, nagkuhanan usa. Tulo ka unlan kay aron dili mo bounce ang tingog dire. GoPro dire. Lighting, babaw kay DSLR camera.